buntag kaninyong tanan. Nagkamunta. Muna'y giingon nga mind your own business. Dili kita unsa ba to'y laing expression ani. Dili nato tan-awon ang puling sa atong isig katawo, ato unang kuhaon ang troso sa atong mata. Kay usahay mo mangkud ni mahitabo nga di kita makamatngon sa atong sayop, di kita makamatngon sa daotan natong batasan o kinaiya, di kita makamatngon sa atong mga apan, sa atong pagkatawo, pero mayo kitang mamantay sa atong isig katawo. No, naay gamay sipiyat sa atong isig katawo, dritso tangag, pagkaboto, pero mao kana ang atong bantayan, tungod kay kung ang atong isig katawo dunay kasipiyatan, ang atong isig katawo dunay ingnon nato nga apan nya ang atong maayong buhaton kung atong makit-an, atong tan-awon una kita, atong kaugalingon. Unya adtuon nato ang atong isig katawo unya tambagan, dili nga unsaon nato kundi advicean ba sa pagbiya ba na ng binuhatan ng unsa o unsay atong mahimo. Basta ang punto ani nato karon mao nga sa dili pa kita mulantaw sa apan o binuhatan sa atong isig katawo, ato unta usa nga analisahon ang atong kaugalingon nga binuhatan. Kay tingalig sumbalikon niya taba, niya ang pagsumbalik unya kanato mas delikado pa kaysa atong gisulti ngadto sa uban. Kay kini baya nga magsulti kita sa atong isig katawo o dili nato punan, kuhaan nato, nya mao nay diferensya diha. Mayong ang atong paglantaw sa atong isig katawo nga ato gyung lantawon ang unsa iyahang nabuhat, o gunya dili nato pakapinan, dili kuhaan, kundi ato siya nga tambagan, advicean nga kanang iyang gibuhat, kanang ingon ana dili mayo o dili mao kana nga ang atong isig katawo makamatngon mag-usab sa iyang kinaiya. Pero kung ato na gani isang isita, unya i-challenge na to siya, mubawas ba na? Mubawas na itong isig katawo. Nga nung manghilabot man kanako, kanang imuha o na tanawa, o nga nung unahon man nato siya. Ang atong kaugalingon, muy unahon nato paglantaw, kung ang atong binuhatan usab, dili basama kaniya, o ang atong binuhatan labaw pagani kadautan ka isya. Munay bantayan nato kung sa ingon ni ana muadto kita sa uban sa atong isig katawo aron sa pagtambag mausab siya o mutuo siya kanato. Pero sa ingon ni ana nga ayohon po nato pagsulti aron sa ingon ana nga dili siya mahagit sa pagsulti og dautan usab bawo sa atong gisulti kaniya. Palihog manindo.